Duha ka lalaki ang nalubong buhi sa gikubkob nga bus sa sitio Ilaya, Barangay Talamban, Cebu City. Tungod sa kalisod, napugo sila sa pagpangubkob og bus, matod silang kabanay. Ano ang report? Igo na lang sa pagsudong sa nakaugbok nga cross sa nahugnong yuta ang amahan nga si Jerry Caballero. Di nakalas ang iyang 17 anyos nga naka si Jerwin. Kaubang namatay ang uyuan ni Jerwin nga si Rami Kalampog, 29 anyos. Human sila malubong sa gisudlan nga tunnel. Din sila nangubkob og bus. Pasado alas 9 buntag kagahapon nahitabo ang trahedya dihang nagkasabot ang mag-uyuan nga mosulod sa tunnel aron makakuha og maayong klase sa bus nga maoy ayagon didto sa sapa. Apa nahibong ang ilang kauban nga wa na may kasika sa sulod kay nahugno na diay ang tunnel. Gisuwayan pa og mano-mano sa pag-ugkat ang duruha apan wa madala hinungdan nga migamit og heavy equipment ang mga rescuers aron makuha ang mga biktima. Dagdagan ko rin, pagdagan ko, itawag ko, Jerwin, ang anak, Jerwin, Rami, mas lang ko usap pagti ko nun, wa naman ang sa ilaw, nasirada naman. Suma sa pamilya sa mga namatay nga ang kalisod ang ilang nasinati maoy nagtukmod kanila sa pagsulod sa tunnel aron makakwarta pinaagi sa bus nga ilahang mabaligya. Ang duruhan na hunong sa trabaho gumikan sa krisis nga nasinati karon. Ang istorya ko niya sa tiniro pa ito na ako nilang pugson na pupungan. Kamo nila bahala sa mga nagdawa pugos na di ko para makakaon akong pamilya, akong mga anak. Mga ginayang gisulti. Mas lagbas kay ang uyuan sa ni sa taong way trabaho ba? Way trabaho ngayon ko. Dong asa mo magbas dong. Ngayon siya anak sa kompak ni mo ning basa lang ikuan. Kaya mo pag sod ang langob, delikado kayo ang langob kay nahumkan ra ba? Kaya kanil langob ida ang jud. Ya ang dami basa na sila dito sila nanguhag basa. Wa ko kayo hibaw no sod sila dito. Ang katunay tabo sa sitio Ilaya, siguro magpatawag og emergency nga session nga buhat lang gyud na mo resolusyon nga illegal naman ginapagkuha sa sapa unya. Ang katunay tabo adto mga 15 meters pa man gikan sa sapa hantod atong area nga ilang gibuhatan og tunnel. Dinhi nahitabo ang trahedya diin duha ka kinabuhi ang nakalas na tabunan kagahapong adlaw. Katarungan nila nga napugo sila sa pagpanginabuhi sa pagpangubkob og bus gumikan usab sa kalisdanan nga ilahang nasinati mugna sa krisis nga atong giatubang karon. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.